Nagsalti si Jesus nga may magluib kanya. Mateo Kapitulo 26, 17, 25. Sa unang adlaw sa pista sa pan nga walay patubo, miduol kang Jesus ang iyang mga sumusunod og nangutana, asa man ang imong gusto nga magandam kami ug panihapon sa pista sa paglabay sa anghel. Mitubag si Jesus kanila, pag-adto kamo sa syudad sa Jerusalem, didto sa tawo nga akong isalti kaninyo, ug ingnan ninyo siya, ang magtutudlo nag-ingon nga miabot na ang panahon nga siya patyon. Magsaulog siya dinhi sa imong balay sa pista sa paglabay sa anghel uban sa iyang mga sumusunod. Gituman kini sa iyang mga sumusunod, ug giandam nila didto ang panihapon alang sa pista. Sa dihang kilam-kilam na, nanihapon si Jesus uban ang 12 ka sumusunod. Samtang nangaon sila, mingon si Jesus, sa pagkatinuod, saltihan ko kamo nga o sa kaninyo ang magluib kanako. Sa pagkadungog ni adto sa iyang mga sumusunod naguol gayod sila ug nagpuli-puli silag pangutana kanya, Ginoo, dili ako, di ba? Mitubag si Jesus kanila, ang asa nga aban kanako nga nagtuslab og pan sa yahong mao ang muluid kanako. Ako nga anak sa tawo pagapatyon sumala sa nahisulat sa kasulatan, apan alaot ang tawo nga magluid kanako. Maayo pa kanya nga wala siya matawo. Anya mingon ang maluibon nga si Judas, magtutudlo, dili ako, di ba? Mitubag si Jesus kanya, ikaw ang nagsalti ni Ana.